Kapoy na kaga. Para na si mga bantiragi ha punta bisag lisod. Ya, buntag. Yo, may buntag yung tanan diya mga ga. Another day, another life, another blessing na po sa itong tanan. Nawa lang pag diri sa Baguio. Dakit po City, Cebu, no? So, karon mga ga, ang ika-20 sitting adlaw sa ato ang 100 day running challenge. Kung wala pa ka nakasugod og dagan ga, I invite you, no? Nga, dagan na. Kay nindot kay sa paminaw ito nga kanang inigsubang sa adlaw kay makasugat ka. Nana ba? Ang adlaw sa imong panit di pa sakit. Kabaw ka kanta. Kana ba? Nindot kira siya, subang na ang adlaw pero di siya sakit sa panit. Muna klaro nga vitamin C. Vitamin C, vitamin E. Amot. Basta kay suwayan ninyo og matag sa iyo nya. Tagan mo, di ba? Nindot kay sa paminaw. Ito na ta mga ga. Tagan na ta. Let's go. Mana itong starting point dire? Na. Let's go. Uban na bro si Gaujonel sa to ah. Kus ka na nag-secret training nga. Pastagpaan, guto man. Murag maudtuhan yun yan eh. Layo ang ruta ron niya. Nigikan mo murag apiki na po. Pero kay madesisyon na naman yung kamao ni mong ruta karon. Ato lang yung pala yun nun. Ato lang yung tiwason. Kaon! Guto mo! Mutsa ka baliling. Layo apa nang tinood eh. Business ng koban. Let's go, let's go. Layo apa betul namun tinood eh. Pero apa na ta? Abot talaga ta. Hoy so. Ayo. Ano kapoy na ka. Sakit ang bagtag patukar lang hagi undawing sublab. Sugan ra kana. Layo gini nga ruta mga ga. Ako di ko sure og dili ba ko makahunong ron. Kay murag sakit pa akong kuan. Naong. Pero paningaon na to. Nga makaya ta na i-survive. Bantiragi ha punta bisag lisod. Kung matumba man gani ka halabarog kay kaya ratanan basta kita manin ka. Buya. Muntag ya. Kapoy pero ayun ta. Layo pa kita mga ga. Pero mura kaya rin ako nga di mo hunong mura ra. Pero pa nga kaya mura lang. Pa nagisigaw dyan nila mga ga. Asa na ka to? Dako naman to, di na to masaag. Nadabro ko to pamliti. Makaya ram di ko yun ngayon mga ga. Ako lang yung nahuna ganyan mo hindi. Pero kaya rin eh. Kung sa takay leaking. Kusuging leaking. Pwede ipangog sunog. Lakaw sa ta mga ga. At ito paabutan si Gaw Junil. Basta na niya abot na to sa tuwa niya. Dili na may magkaabot. Lahi-lahi rin bumigbalay ato. Murag layo begitu siya mga ga. Padayon na lang tanin nyo. At doon ta magpaabot sa katong skina gani. Katong sa atong finish line ba. Kaya para masuwayan ginato. Nga kaya ba na to og dili ta mohunong. So nakahunong naman rin ko. Pero sige lang. Kadyo bitaw mga 15 seconds. Tayo taga. Okay tos Gaw Junil mga ga. Hinumdum mo itong primero niyang uban nga na siya nga. Okay raway huwatay. Magkita lang sa finish line. Ug ato siya masakay. Kita gi meron sa finish line. Ug to na kay ga. Pero na lang. Kani vitamin C na gini. Init naman kayo. Finish line na. Manapod og kamata. Nag-abot og din sa finish line mga ga. Humana tagdagan mga ga. Usahay mga ga. Kita ra maghatag limit sa tong galingon no. Musulti ta nga layo di na to makaya. Pero sunod na day. Kaya rin na to no. Kung ato lang yung suwayan. Suwayan na to og buhat unya. Atong ihatag atong best. Makaya ram day para ganyan. Yan ako nga di na ako makaya kay layo. Pero siguro itong nahuna nga layo. Pero ang suwayan. Kaya ram day. So ako masulti diha ga. Suwayi unya padayon lang ta pirmi. Ha. Susunod di gayon. Hanggang susunod itong adagan. Padayon mo sa pagsuporta. Ganoy TV anay out. See you.